Hello mga friends. Mauday na no ang akong sudan pagpaniud no kay takway mga friends. Lami kaayo ang takway kay wa na may lain. Bitaw mga friends ay kanang gisabaw na sa akong mother mga friends. Nya amo nang ipaniud to. So lami kaayo kay ano gutom pug ay ko. Perti man akong gutuma kay ang akong pamahaw giusa na nako sa paniud to. Aw grabe lingo-lingo ko sa kagutom. Aw lami kaayo sa akong paminaw. Lami man kay sa akong paminaw. Aw higop kung maigsabaw. Perti pag yung inita sa sabaw mga friends kay bago pang haon. Sagoy. Init-init pa nga nabutang sa akong tiyan ba. Awa grabe. Naghana-ana no. So matulon gina siya kay ang kanang takoy kay dangog-dangog mga friends. Danglog mang inikaon mo. Agoy tulon dayon tanan. Perteng kalamia. So ambot lang mga friends. Ang ganahan ba mo. Basta ako ganahan ko kay ay no, pag wala pa ko'y anak mga friends, dili ko ganahan og takway. So, karon na nga na ako'y anak nga nag-matured na nga nanay gibuhi. So, mao na nga ganahan. Grabe gina akong kaon anak. Awa. Pitin na akong busoga anak mga friends. Grabe. Medyo no, pasensya no, medyo na nakangat ano, naputol atong ang pagstorya ba kay ambot ka na laging di ta maswito ba. Ya, nagsikog tabi niya wala na di ay na off di ay mga friends. Pero tanawa mga friends bitaw ay kanang grabe na kong higop gid ana mga friends ba kay talagsa ra sad may magtakway mga friends. Ayun ya. Nag-utan man si mother. Plano siya nga mag-utan og takway amo na ang kaon dayon sad ko kay gikan sa ko ana na nilihig mga friends loya sad ko nag-jogging man ko pagka man ako gligo nag-jogging pug ko so muna murag akong tayan hawan kay tanan ba nya mo na ang pwede na kong gutuma so kaon gyud og maayo para mabusog. So grabe na akong busoga ana mga friends hapit ako na mo magkaon tanawa. Init pa kaayo pero nadaragis kong baba no kay ngano kubala na mga kay akong baba mga friends di na bati og init ba. Bita mga friends ay bye na og see you next video og palihog ko og subscribe sa inyo sa akong YouTube channel mga friends. Salamat.